Today guys, hindi vlogs ni ang aking gikaon. Movie. Ah, Inanda din ako sa movie mo ka. Isa naman, mura mong mag-stroke yan. Igoy, patay na. Inanda din na, mura mong movie. Igoy, patay na. Igoy, sa atin yan. Magahi din ta. Kawadag movie, magahi ta. Gudo be. Hawe. No, kana ipit nara guys. Wow, may nasod. Tay na. Nara anaon na pagkaon sa movie di ay. Bagong pagkaon sa movie guys. Inanaon. Social ba? Social. Pagkaon social. social. wow. Ang social. Ay, brown outan guys. Dito ka brown out. Atong pagnon kay brown out.